mga angay buhaton para mapadali ang kinabuhi og dili na mahasol. Kung nagunahuna ka nga mangutang og sakyanan sama sa motorsiklo aron nga naay ikapanghambog ug aron makauyab, siguruhan na kining sakyanan kusog modagan og hinay mohunong aron mabuak ang imong bagol-bagol. Unya, tuasik ang utok nga way sulod ngadto sa kadalanan. Kanunay nagproblema sa kaunon. Tapos nakapangutana sa kagalingon og ngano kinahanglan pa mang mopalit og bugas og himuon lang di ay kini nga tai. Higala, sulayi nga kaunon nimo ang imong hugaw aron makabawi ka sa mga nagastos sa imong kaon. Ayaw og hunong hangtod dili magbula ang imong baba og dili mosulirap ang imong mga mata. Ikaw nga sugarol kang dako. Naay higayon na masina ka sa kahimtang sa ubang tao. Hayahay ug arangan kayo ang ilang mga gihimutangan. Paningkamot og paninguhaa na makasulod ka sa bilangguan ug siguruha nga matanggong ka sa tibuok nimong kinabuhi aron makatilaw og kaharuhay nga gipangita. Yes. Ngadto sa bilangguan libre ang tanan ug gwardyado pa imong Pinoy-anan. Nagantos ka sa tumang kapobre ug paminaw nimo ang kalibutan unfair kaayo. Ayaw paghunong ug padayon gihapon sa mga bisyo luyo sa imong kalisod. Inom og makahubog sa kanunay. Apilan pa og walay undang nga sigarilyo na halos masugpa. Unya, sige og usig kay gihubak naman di ay. Fight baga kay abusado imong amo. Nakalimot na ka kung gano sa ka nakakaon og usab sa mga laming pagkaon. Nga unsa na ba kaha ang lasa sa lechon nga ginahandom? Yummy. Akong isulti sa imo. Nice. Magpabiling kugihan sa imong pagkapalakero. Unya, pagtagba og kaog bingka o sumang hilaw. Hangtod matuk-an tapos malumos ikaw nga hangol ka. Bisan sa kapitos nangabit lang gihapon. Mapriso ka! Agay! Gikapoy na ka sa imong panarbaho og pangita. Unya, wala ka kaangay na imong nakita nga nakabot nga pangandoy sa imong silingan o kaila. Dapat wala ka higayon nga isayang. Sa pangdaot og pabikil hangtod nga ikaw matigbasan. Peaceful na kang makatulog sa kwartong rektangulo. Walay bintana ug pultahan nga dili na ka makamata og balik. Pusang iring putig tilyelog kuko. Mananap. Palike na lang sa akong page mga pips, if allows pa, i-share para suporta ninyo diha na side. Thank you. Salamat. Okay. Shout out! Thank you kayo Sir Anthony Chris Padua og sa Swan Lake Team sa ilang pinasahi na suporta. Og syempre sa atong mga supportive kayo ng mga pips. Thank you.